In the past 2 nights, so sa miaging mga duha ka gabi, ato kita gihulagwayan, gisaysayan ta, may tungod sa ito to gradual unfolding, no? Hinahinay nga pagpadayag sa saad katumanan, sa saad sa Dios nga kaluwasan nato. Pinaagi sa pagkahitabo sa duha ka timaan. Munang importante gid kayo ning timaan mga igsoon, mobita nang kita sa atong pagkasimbahanon natay gitawag sacraments of the church, no? Sakramento sa simbahan aron pinaagi nini mga sakramento makasabuta ug mabal-an nato ang usa ka realidad nga dili makita, nga dunay kalambigitan sa ato ang pagkatawo. Mabita na ang pulong sakramento, binisaya sa in English nga sacrament, from the two Latin words sacramentum, sacra, sacred, mentum, sign. So sagrado nga timaan. Sa ato pa kanang timaan, mo man ay nagpaila, nagpadayag sa usa ka dili makita nga realidad. Nya pinaagi sa timaan, mailhan ug masabtan kini. Mo nang mga igsuon kon ang gitimaanan sagrado, sagrado pod ang timaan. Pero kung ang gitimaanan dili sagrado, dili pod sagrado ang timaan, natural. Nya mo nang mga igsuon, in the past 2 nights, mao ni ang ato ang gipamalandungan nga diin ang gisaad sa Dios nga kaluwasan sa kalibutan nga atong gipuy-an niabot na, nahitabo na tungod sa katumanan sa duha ka timaan, namely pagsabak sa usa ka babayi nga landay o usa ka babayi nga wala kahilabti, ulay. So gabi atong nadungog kay na muna atong ebanghelos miaging gabi, no? Nya karon ang batan-on nga babae nga sinayuran nga wala kahilabti nga nagsabak atong nadungog iyang ngalan si Maria, miadto sa usa ka lungsod sa Judea. Nakisa iyang giduaw dito ang babae pod nga gisgutan sa usang gabi, landay nga karon nagmabdos na. Kinsa man ni si Isabel. So dinhi mga igsuon gilagwayan ta sa paghibalag sa duha katimaan. Nya kining mao nga pag-abot sa duha katimaan mga igsuon, mao ni sila confirmation, both of them nag-confirm sa saad sa Dios. Pero dili ni makit-an mga igsuon kung dili ni tan-awon sa mata sa pagtuo. Mobita nang kung ang pagbisita ni Maria kang Isabel, kung ato ni tanaw, wala rin ingon tapuman, kanang gulang na kaayo, nga tigulang, niya musabak, dili man na siya sayon. Tinuod na, mga bayi, kay wa magkukasulay anak. Oo. Ha? Munang kinahanglan og alalay. Muna nga ni ato si Maria, but it was not a simple meeting. Dili to yano nga panaghibalag sa duha ka inahan. Kundili, mauto ang pagkahibalag na the confirmation sa dakong buhat sa Dios dinhi kanato, and they became that sign mga igsoon. Mabitan ako maminaw ta sa dialogue nila, no? Sa ilang dialogue, nakita gyud ni Isabel ang dakong buhat sa Dios. Kay sa pagpangumusta ni Maria, something is happening inside her. Nga diin ang kato iyang gisabak, milihok man. Sumunong naklaro niya nga, kanimo na gyud ni siya. Dili ba? Oh. Muna nga nakita niya ang dako nga timaan, mga dakong buhat sa Dios, pinaagi nining mao nga mga timaan. Mobita na mga isong kita, gipahinumduman ta ini. Nga kitang mga Kristiyanos, mga igsoon, ambot og nakasabot bata sa mga sakramento sa atong simbahan. Nga mao na ang mga balaang timaan, pagpasabot nato sa dakong buhat
sa Dios dinhi kanato. Nagsugod na diya sa bunyag. Ata sa atong panahon karon, nakasabot bagyud ka ta sa bunyag nga atong gidawat. Nga kumingon ta, himo Kristiyano sa ato paggipadawat tani Kristo. Nga kinsa man na si Kristo, bunyag maison, dili na simpleng seremonyas lamang nga dawat ni Kristo. Kay gisgutan din na sa bunyag, gipakatawo tapag usab mo na magkinabuhi na ta nga naa si Kristo sa atuang kinabuhi. Mo na gipasabot ana. Pero di man ta makahinumdum ana mga igsuon. Ngano man, kay wa man nato sa uluga ang atong birthday sa pagpakatao pag-usab. Kinsa nato diniga sa ulog sa iyang birthday sa pagpakatao pag-usab. Wala. So unsaon man nato paghinumdom nga mga born again di ay ta. Ang atong gitagaan og emphasis ang ato ramang pagkatao sa atong pagkatawhanon. Di magpatuyan ta sa atong pagkatawhanon. Nya wa naman tato. Dili na tumoy atong sa ulugon. Kung sa ulog magaling ta ato, pagpasalamat sa Dios, nga gipakataw ta, wala to pangayo atong kinabuhi apan, mas labaw natong sa ulugon ang bunyag. Nganuman, kay diya sa bunyag mo nagipasabtan. Di ba? Giina nang ginikanog ng ugos. Siya, pagkatao niya pag-usab ng inyong anak, kagibunyagan, na tao na pag-usab. Gitawag na siya karon nga anak sa Dios, kaysa pagkatinuod anak man siya kaniya. Munang di na sa simbahan, magtawag kining bataa sa Dios og iyang amahan. Mubitaw na kita. Mutawag ta sa Dios og atong amahan, mag-amputag amahan namo. Nganuman, kay gipakatawo tapag usap. Munay dakong buhat sa Dios dinhi kanato mga igsoon. Mubitaw na nga dini tanawa ato paminawon ang paminawon nato ang usa ni dialogue, no? Giinan gyud si Maris atong ginong sa giinan ni Isabel, bulahan ka nga matuman pagkamalipayon nimo nga matuman ang kabubuton sa Dios. Nya mo man gipasabot mga igsoon nga ang atong kinabuhing Kristyanismo mga igsoon usa ka malipayon nga kinabuhi, madagayaon nga kinabuhi, bisan tuod ug adunay mga pagsulay, mga kasakitan nga ato ang masagubang. Apan, we are joyful. Nganuman, di ta maratol ni ana, kay wa naman ta magpakabuhi para ning kalibutana, kundi magpakabuhi naman ta alang sa dayon. Mabita nagsubok kayong pamalandungon mga igsoon, no? Puro ta nituog kinabuhing dayon, puro ta nituog nya kitang tanang gusto magpalangit, pero di po ta excited mo adtog langit. Sa pagkatao sa manunubos mga igsoon, muni ang dakong pagpahinumdum nato sa dakong buhat sa Dios dinhi kanato. Apan di nato ni makitaan kung wala tayo. Di ta mo hunong paghulma o paglig-on sa atong pagtuo ngadto sa Dios nga nagpakatao ang atong Ginoong Hesus. Kinsa atong gidawat sa sakramento sa bunyag ug nanaad kita nga magkinabuhi ta sa iyang dalan, magkinabuhi ta nga kanunay may usa kaniya aron unta ang kahingpitan sa kaluwasan nga atong gipangandoy nga mao ang atong pagsulod sa iyang Pinoy-anan sa kinabuhing dayon, mao unta ang mahimong Pinoy-anan sa kinatumyan sa atong panaw sa kinabuhi. Amen.